Mandaue City Hall muhingusog sa pag-inspeksyon sa mga buildings nga padayong gikonstruct karon sa dakbayan sa Mandaue. Taliwa kini sa mga nahitabong sunod-sunod nga pagtayog sa linog didto sa Mindanao. Ang detalye ni Nico Sereno. Muumol og Special Inspection Team ang Office of the Building Official sa Mandaue City. Langkuban kini sa ilang mga opisyales ug mga engineer sa lain-laing division. Tahas nila muhimog inspection sa mga edipisyo nga padayon nga gi-construct sa dakbayan, labi na sa mga high-rise buildings. Ang lakang sa obo agisab og pagpangandam ug pagsiguro nga luwas ang mga buildings. Nunot sab kini sa nahitabong sunod-sunod nga linog nga mitay-og sa dakong bahin sa Mindanao. Sagad muhimog inspection ang taga-obo kung ang tagduma sa building mo-apply na og occupancy permit aron magamit na kini. Apan gusto ang opisina, subsob ang inspection aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Usual na mo ginakuan sa office is for occupancy na siya. So meaning safe na siya for occupying the building. So muna among gi-check. But kani matawag na itong special kay ongoing pa ang project atong i-check kung if they are abiding. Uba ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.